Usa ka speedboat ang mitikyaob sa kadagatan sa Zamboanga City. Upat ka sundalo lakip duha ka sibilyan nga sakay niini naluwas. Ano ang report ni Krisa Dapitan? Sa kuha nga video sa usa ka netizen, kinsa sakay sa usa ka pampasaherong barko gikan Zamboanga City paingon Isabela City sa Basilan, makita ang daot nga panahon pasado alas 4 sa hapon adlong Miyerkules. Gani, kusog ang hangin ug dagko ang balod niadtong tungura. Sa sunod nga video, makita ang naglutaw nga mga salbabida. Duna na di ay gi-rescue nga upat ka sundalo nga sakop sa 18th Infantry Battalion, lakip duha ka sibilyan human mitikyaob ang speedboat nga ilang gisakyan. Sumala sa commanding officer sa 18th IB, gikan og Zamboanga City ang mga sundalo kay duna kini gikuha nga gamit og pabalik na unta sa ilang kampo sa Lamitan City dihang nahitabo ang aksidente. Gisulayan pa sa skipper nga mobalik sa Zamboanga apan mikusog na matud pa ang hangin ug gihapak na sila sa dagkong balod hinungdan sa pagtikyaob sa speedboat. Maayo na lang kay dunay pampasaherong barko nga padulong sa Isabela City ug gilayong girescue ang mga sakay sa speedboat. Gidala na sa ospital ang mga sundalo ug sibilyan kinsa nakahiagom lang og mga pangos sa lawas ug anaa sa maayong kahimtang. Pahimangno sa otoridad alang sa mga buot mulawig nga susihon gayud kung maayo ba ang dagan sa panahon aron malikay sa samang insidente. Ako si Krisa Dapitan para sa One Mindanao.